So obviously you're here para makipag-usyoso on how I should tackle this issue. Issues tayo lahat, pero sa imuha normal ra. Now socially, ethically, maling-mali, and it has become a problem for some, or even kinaghanan sa tuwa. Pero nga nung nauso man gyud ang libak, or lami man gyud kayo ang libak, like it's their favorite drink or juice, nga lami kayong ipulutan, or mura bang paborito nila pagkaon, nga lami kayong sumsuman. So here are some chismis, facts, about backstabbing or libak na dapat nimong mahibawan before nimo na i-share sa uban. Backstabbing, as the social way to call it, means the action or practice of criticizing someone in a treacherous manner while feigning friendship. Treacherous ba ka ng kuhang dictionary? Kanang traidoray ba nga ng binimog amigo pero naibog na di ay. Pero dili, joke. Binimog amigo pero patalikod ay nga mobirada. And it's becoming normal kay mura na gid siyang pandemic kay sakit kay anyone or bisan kinsa pwedeng matakdan like anytime, anywhere. So nga naman gyud na lami ko, istay lami kung gyud ang malibak para sa ubang tao. Here are some facts nga dapat nimong ipamukha sa walay naong ni mga friend. Number 1, backstabbing or ang pagpanglibak is an attempt to discredit the person or to discredit someone. Like dili nimo gusto nga maabot niya ay mga naabot siyang kinabuhi, and you try to belittle the person, and pagmukhawon siya nga dili niya deserving ang iyang mga na-achieve. Mura ba og dili siya deserving or wala siya katungod nga malipay, mag-uol, mag-celebrate, mag-post sa Facebook, mag-swimsuit, mag-post or magpabakat diha sa iyang idoy sa social media, and maghimo-himo na kag istorya nga maka-discredit sa iyaha. Number 2, ang mga libakira o libakira hawd mohimog istorya. Mura bitaw og eskwela sila 4 years para mag-major yun into creative writing, di maayo. Number 3, these people are insecure. Wala sila ganahay sa imuha kay wala sila ganahay sa ilang kagalingon. It goes to show nga ang ginapakita nila is reflection sa mga butang nga wala nila naganahan sa ilang kagalingon. Always remember nga these backstabbers or insecure nga mga tao can only love you, accept you, and understand you to the capacity of which they were able to love or accept themselves. Wala kay problema. Sila ang Number 4, sila ni mga tao nga mga feeling affected, feeling agrabyado, og sila permi ang hero. May paangdar na nga salida kay sige ka-postpone, pero kani mga backstabbers o mga libakira pero may na ilang show. Like mura na gid bitaw og bread and butter na gid nila ang pagpanglibak or pagpanghilabot. Kanang murag maghalang ilang kigol kung dili sila makapanghimulbol sa ubang tao, pero sila mismo kasilig sa ilang kaugalingong tugkaran. This is a reminder that socially, ethically, o actually, dili sila mag-matter sa imong life kung dili mo sila patulan. Patol po dayon ka. Easy to get ka, ha? Easy to get ka. Atik lang pero seryoso ni para sa tuwa nga wala tay katungod nga mo-question, maglagot, manghilabot sa happiness sa ubang tao. Kaya at the end of the day, when we die, dili sala sa ubang tao ang ipangutana sa imuha sa Ginoo, kundi ang imong binuhatan sa imong isig ka tao. O kung wa kay ganahin ani nga video, pwede ko nimong i-bash o kung ganahan gani pwede nimo na siya i-share. And I must end this video telling you nga wala tay karapatan nga manghilabot sa uban.